Apan natural, dili man ni siya seminar, no? Misa man ni, naghumiliman ko, dili nato kaya o mahimo nga kuhaon ng tanan, kay dugay kayo tang mahuman. Pero atong tanawon ang pipila ka mga butang mga igsuon, nga mahinungdanon nga mensahe alang sa mataga usa ka nato nining adlaw ug sa atong panahon. Sa unang pagbasa nga gikutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles, makita nato mga igsuon nga ang mga tinun-an gidakop tungod sa ilahang pagsupak sa gibalaod kanila sa labang pari ug sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, mahitungod sa pagsangyaw sa mga kamatuoran mahitungod kang Kristo. Busa sa diha nga gidakop sila, ang Pangulong Pari mingon kang Pedro ug sa mga tinun-an, dili ba gidid-an man kamo namo pagpanudlo sa ngalan niya nga tawhana, sa ngalan ni Jesus nga gidakop, gipaantos o gipatay ug unya nabanhaw gikan sa mga minatay. Niining maong pulong mga igsuon sa Pangulong Pari, si Pedro mitubag kaniya sa pagingon, kinahanglan sundo namo ang Dios ug dili ang mga tawo. Kinahanglan sundo namo ang Dios ug dili ang mga tawo. Mahinungdanon kini mga igsuon, tungod kay adunay gibalaod ang tawo ngadto sa mga tinun-an, nga bilang balaod nga kaliudinhi sa kalibutan, kinahanglan ilang sundon o tumanon. Apan ang mga tinun-an, aduna usay mga buluhaton nga gisugo kanila ni Kristo samtang siya buhi ug uban pani kanila sa kalibutan, o gisugo usab nila sa nabanhaw nga Kristo, nga kinahanglan usab ilang buhaton bilang mga tinun-an ug mga sumusunod niya. Og ang sugo mao ang pagsangyaw sa maayong balita mahitungod ni Kristo nga nagantos, namatay ug nabanhaw. Maayong balita sa kaluwasan alang sa tanan. Ug mao gayud kini ang gibuhat sa mga tinun-an. Kining maong pulong ni Pedro mga igsuon, kinahanglan sundo namo ang Dios ug dili ang tawo. Mahinungdanon kini nga pahinumdom alang sa matag usa ka nato hilabi na niining atong panahon karon. Diin ang mga tawo layo na sa Ginoo ug ang ilang kinabuhi dili na makapahimuot sa Ginoo. Gani sa atong panahon karon kung atog yung tan-awon og sabton pag-ayo dinhi sa atong nasod nga Pilipinhon, daghan kayong mga kamaturan nga nagbitad kanato pahilayo sa Dios, tungod kaya makita man nato ang daghan nga mga butang nga kalagmitan makalipay nato sa punto nga tawhanon, apan dili diay angayan alang sa usa ka matuod nga sumusunod ni Kristo. Makita nato sa social media pananglit, daghan kaayong mga butang nga makaingunta nga nindot. Apan nindot sa tawhanon nga pananaw o sa tawhanon nga kamaturan lamang. O dili gayud angayan nga buhaton hilabi na alang sa usa ka matuod nga sumusunod ni Kristo. Sa ato pa ang unsa man nga kalibutanon, angayan nga isalikway nato subay sa gisulti ni Pedro nga pahinumdom nga kinahanglan sundo nato ang Dios ug dili ang tawo. Nining panahon karon sa atong nasod, diin ania kita sa election period, 8 na lang kaadlaw, eleksyon na dinhi sa atong nasod. Unsa man ang angayan natong buhaton?
Daghan kaayo ang magbitad kanato, magtintal kanato sa pagbuhat sa mga butang nga dili mao ug dautan gayod atubangan sa Dios. Apan tinud anay makapahimuot sa tawo. Nahinumdum ko, adunay usa ka higayon nga may miduol nako, nagistoryahanay lang mi. Unya kining niduol nako nipadayag siya sa iyang kasubo, no disappointment sa nahitabo. Tungod kay matud pa niya, nakadawat siya og di lang kumusultig unsa, pero nakadawat siya og something gikan sa usa ka politiko nga alang niya dili unta niya dawaton, pero kay ang nidawat ang iya mang inahan. Pag-abot niya naa naman tong hinatag sa politiko, so wala na gyud siya nahimo. Pero samtang gidawat to niya, subo gyud siya kaayo. Gigamit pud gani niya. Muna nga ningon siya nako nga nasubo gyud ko, Father, kay nakabalo kong dili mao. Gadi gyud to ang ngayan. No? Samot pa nga nasubo ko kay nakasabot ko sa inyong giwali. No? Giwali na mong mga pari dinhi sa parokya. Kanunay mo nagpahinumdom namo nga dili manawat og kwarta o bisan unsa gikan sa mga kandidato, sa mga politiko, unya nidawat biya ko, nidawat biya mi. Susubo kaayo siya, ako nga naminaw niya sa among panagi-istoryahanay nalipay ko. Kay at least ba nga makaingon ta nga dunay diay epekto ang kanunay namo nga pagpahinumdom kaninyo. Dili daingon nga nag-istorya lang mi sa hangin. Kung dili nakig-istorya mi og mga tawo, og nagpahinumdom kanila, nagagiya kanila, unya dunay nakasabot, og dunay mituo niini, mituma niini. Usa kadto siya. Kay tinuod nga midawat siya, apan supak gayud kato sa iyang kabubuton. Di pud gani siya personal nga nidawat, kung dili ang iyang inahan. Sunindot kaayo, nalipay ko ni adtong maong nga higayon nga nakadungog ni adto. Pero abi ninyo mga igsuon, sa lain nga bahin, sa lain nga okasyon o higayon, adunay laing tawo nga niduol gihapon nako. Nakigistorya siya nako. Kabalo mo gunsa, lagot kaayo siya. Siya lagot yung kayo ko, Padre, kung ano man, kay wala ko gi-appeal sa lista. Subo kayong pamalandungan nga, nalipay na unta ta kay na nakasabot, di apoy gahig ulo. Kay gusto gyud siya nga ma-appeal siya sa lista, aron matagaan pud siya. Nga sa ato pa mga igsuon, pagkanindot sa mensahe nga atong nadungog, pero kanus amang kini motuhop sa atong kasing-kasing. Kanus amang kita mahinumdom o himuon nga kamatuoran diha sa atong kinabuhi ang gisulti ni San Pedro sa pag-ingon, kinahanglan sundon namo ang Dios o dili ang tao. Ang Dios sa ato pa ang matarong. Ang mga kamatuoran nga makapahimot sa Dios o dili ang dautan bisan kanusa. Abi ninyo, subo pamalandungan nga sa atong Senado pagkakaron, kining niya karon, dunay ex-convict, no, convicted criminal nga nidaog tungod lang kay siya sikat, no, inila kwartahan number 1 pagyod kay artista lagi. Pero tanawa, unsa may iyang nahimo hangtod karon sugad sa iyang paglingkod, na batay makita nga timaan sa iya unta nga pagserbisyo sa nasod nga Pilipinhon bilang tigbabalaod, tigpanday sa balaod, walay bisag usa. Unya gasweldo ta anang tawhana. Sa atong Senado karon dunay inahan ug anak. Dunay mga artista o patingali ni sila kabuok o unumba. Mga artista nidaog tungod kay kwartahan o mga inila unsa may ilang nahimo.
O nganong naaman sila dinha, tungod kay nagpadala ta sa tawhanon nga kaikog, sa tawhanon nga pananaw, sa tawhanon nga panghuna-huna, o ang atong mga desisyon, tawhanon kanunay, dili binasi sa mensahe sa Ebanghelyo, kung dili binasi sa pilay atong masulod sa atong bulsa, gikan nila. Muna'y sayop. Unya karong panahon na unsao man nato ni sa mga kandidatong niya karon, niya na po'y pila ka buok artista. Niya mga kwartahan po ni sila, mga sikat po doon sa man. Butara na po nato sila. Magama na lang matag showbiz tingali sa showbiz center na lang tingali sa Senado para mga artista na lang tanan atong ipamutang. Diba? Kay dili man ta mamalandong pagayo. Nya naarabag yun niya usa sa mga kandidato nga Son of God. Wow, anak sa Dios. Ya butara nato kay anak sa Dios. Kinsa man naghimo niyang anak sa Dios in taon? Nya ngano motuo man pud ta? Di ba? Dinhi sa atong probinsya ay doon na po'y propeta. Wa propeta. Kinsa may naghimo niyang propeta? Naghimo siyang propeta siyang kaugalingon inyong domine. Ang usa ka propeta dili maghimong propeta siyang kaugalingon kung dili ang Dios lamang mo'y mutawag kaniya diha sa pagka-propeta. Tanawan ang basahon sa mga propeta, mga igsoon, wa gyud kay usa din na makita. Kini nga Isaiah, Jeremiah, kining Hosea guban pa, wa gyud kay makita bisag usa din ha nga niingon nga ako propeta ko. Dili pagani sila unta ganahan nga mahimong propeta kay dako kining obligasyon. Pero ang Dios nagtawag kanila muna nga gidawat nila nga misanong sila sa tawag sa Dios ug nahimo silang propeta. Pero wala nila gihimong propeta ang ilang kaugalingon. Ang Dios man naghimo nilang propeta. Yan mo tuo manggutahin taon anang moingon nga prophet ambot unsa. No? Ang ayan baron. Nya madala manggutta. Moapil manggutta, no? Unta mga igsoon mahinumdum ta nga duna tay dili man ingon nga natulog ka gabi pagkabuntag ining mata nimo propeta na ka. No? Dili kana siya mao. So atong tan-awon pag-ayo, nining atong probinsya karon ang mga ang kalagmitan mo daw kadto pong mga kwartahan kaayo. Unya kana mga kwartahan kaayo may tigpadagan na ng mga swertres, no? Mga unsa din ang mga illegal drugs suguban pa. Unya kay ato man pong suportaan di natural. Sila ra pong nagbuhat og daotan, sila ra po'y naa sa pwesto, walay makasumpo nila kinsa mahinungdan kita ra pod. So nindot kaayo na mga igsoon nga hinumduman nato nga kung aduna kitay angayan nga sundon, walay lain kung dili ang Dios lamang. Kinahanglan sundo na mo ang Dios o dili ang tawo, matud pa ni San Pedro. Sa Ebanghelyo karon mga igsoon, makita nato kining nahitabo sa mga tinun-an. Una, kining mga tinun-an nanago ni sila, nangahadlok sila tungod sa nahitabo ni Jesus. Pero sa tanto nilang panago, kinahanglan manggihapon sila mukaon. So, niyan ang ilang pagpanago, nagkahurot ang ilang supply. Muna nga si Pedro miingon sa iyang mga kauban, managat ako. No? Sa pagingon niyang managat ko sa ato pa, mubalik ko sa daan akong kinabuhi. Numurwag, surrender na ko ani, kapoy panago. No? Mubalik ko sa daan akong kinabuhi, kay mananagat man to siya, sa wala pa siya tawag sa Ginoo. So nalimot siya nga gitawag siya sa Dios aron pagpangulo sa iyang katawhan dinhi sa simbahan. Di ba ningon si Jesus kaniya, ikaw si Pedro ang bato ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. So siya mao ang mangulo sa simbahan nga tukuron sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Pero bilang pangulo kinsa may una niyang panguluhan ang mga tinun-an mismo. Iyang mga kauban. So sa pagingon niyang managat ako sa ato pa, bahala na mo sa inyong kinabuhi, basta kay ako mubalik na ko sa daan akong kinabuhi, sa akong naandan.
Ang mga tinun-an nga miila niya bilang Pangulo, sumala sa kabubuton ni Jesus, miingon kaniya, mukuyog mi. No? Nganong ikaw raman, apil mi oy. No? Diba? So, niuban sila. After all, upat nila nga mga tinun-an, mga mananagat-usab. No? Sumuna nga nikuyog sila ni Pedro sa pagpanagat, wala sila'y nakuha. Tibuok gabi, sa pagkabuntag na nakita nila si Jesus dito sa lapyahan, pero matod pa ni Juan, wala sila makaila kaniya. O ang nabanaw nga Kristo, miingon nila nga itaktak ang inyong pukot sa tuo, ug makakuha kamo, ug ila kining gihimo. Daghan kayo silang nakuhang mga isda. Una mga igsoon, kining pagkakuha nila daghang isda, pahinumdom ni, sa giingon ni Jesus kang Pedro sa mga tinunan sa sinugdan, himuon ko kamo nga mananagat og mga tawo. So ngilang kalampusan, dili lang kalampusan silang pagkamananagat, kundi pahinumdom nga gitawag sila sa Ginoo aron pagpanagat og mga tawo. Usa kanila si Juan, ang gimahal nga tinunan ni Jesus, miingon kaniya, ang Ginoo kana. No? Pagkanindot mga igsoon nga gikan sa ilahang pagkakuha og daghang isda, nga naka-overwhelm gyud nila tungod sa kadaghan, ang tinun-an nga gimahal ni Jesus nakakita sa Ginoo, ang Ginoo kana miingon siya. No? Karon mga igsoon, alang kanako nindot kini nga pahinumdom alang sa mataga usa kanato. Kay kalagmitan manggod, blinded naman ta, no? Sa mga kalibutanon nga mga kamatuoran, busy kayo ta walag tuo, bisan unsa napuno na ta kaayo. Muna nga malimot ta sa Ginoo, dili na ta makaila sa presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Busa nagkinahanglan kitag mga Juan diha sa atong palibot nga moingon kanato, ang Ginoo kana. Kinsa may mutudlo nato ngadto sa Ginoo, dili ang laing tawo, kung dili ang mismong mahal nato sa kinabuhi og sila nga gipili sa Ginoo aron mangulo kanato dinhi sa kalibutan, kami bilang mga pari. Amo nang katungdanan. Nahinumdum ko mga igsoon, bago pa lang dunay nisulti nako. No? Nga niingon siya nga ngano man na si Father Tubis ako, nga kung maduna ganidag kong mga okasyon, ngano magsige raman na sigling ko din ha, wala man siya buhaton. Parehas example sa Christmas, di ba? Misa sa tungang gabi sa Christmas, or kaning sa Easter, no? Misa sa tungang gabi sa Pasko sa pagkabanhaw, kanang tibuok Semana Santa, no? Nga wala kuno ko'y gibuhat. Alangan man po akong pulihan ng main celebrant. Diba? Mga igsoon ingon niini. Ang gibuhat namo dinhi kanang dunay mga dagkong okasyon ang tawag ana concelebrated mass. No? Concelebrated sa ato pa, kung kang concelebrated dunay main celebrant, duna po gitawag og mga concelebrant. Sa pagsaulog niya ng maong misa nga concelebrated mass, no? Samtang dunay concelebrant, wala na magpasabot nga kadtong wala dili main celebrant, wala siya nagsaulog sa misa. Parihara ng misaha. Lamang main celebrant ang usa, concelebrant ang usa, o pila ka buok concelebrants. No? So, sa mga degree ang gisaulog niya ng puntuhan. Kung dunay main celebrant, sa atong kaso din ang parish priest, no? Si Monsignor Bohol, siya may parish priest, siya may main celebrant. Wala na, ang iyang pagka-main celebrant, wala na magpadako, magdugang sa dignity sa iyang pagkapari. Sa mga higayon, ang concelebrant, bisag dili siya main celebrant, ang iyang pagka-concelebrant, wala po na nagpaubos, nagpagamay sa dignidad sa iyang pagkapari. No? So, kini nga mong gihimo dinhi, dili ni siya kompetisyon.
Dili man na parihag civil government nga kinahanglan dunay mayor, dunay vice mayor, dunay mga konsihal, unsa din na dunay gobernador, nga dunay mga posisyon, dili na ingon ni ana. Kay ang among gihimo pag-alagad sa tanang katawhan. Paggiya sa katawhan ngadto sa Dios sa ato pa, ang pangutana unta mga igsoon dili kung nag-unsa man na siya dinha. Kung dili hinuon, tan-awon ninyo kung kami bilang inyong mga alaga dinhi sa parokya, nagtudlo ba kaninyo, nagtultol ba kaninyo ngadto sa Ginoo? Wala gani mi nagtultol ninyo sa Ginoo, munay insaktong panahon nga muingon mo namo nag-unsa man ka diha. Di ba? Nganong pari pamandiay ka nga wa po ka nag-alagad. Nganong pari pamandiay ka nga gipasagdahan raman pud nimo. Nganong pari pamandiay ka nga kanang imong gibuhat dili man pud gani mao. Kung pananglit mga igsoon nakabalo mo nga doon na mo'y gibuhat nga dili mao, unya nasayod pud mi. Unya moingon rami nga, ay bahala ra mo din ha, padaay patuyang mo din ha, hala panawat mo kwarta. Ug mo na among gitudlo, angayan gyud mo ingon namo nag-unsa man ka din ha. Di ba? Asa man na imong pagkapari, wa man ka nagtudlo namo. Muna siya angayang higayo buhaton. Pero kung nagtuman mi sa among katungdanan mga igsoon, buhaton nato kini o gibuhat namo kini sa paagi nga makapahimot sa Ginoo, angayan mo malipay. Ngang inyong mga pari nagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Dili mi takos, no? Diha sa pag-alagad. Pero nagpabili ng kamatuoran, takos o dili, nga kami gitawag sa Dios diha sa paggiya sa iyang katawhan ngadto sa matuod nga dalan nga magdala sa tanan ngadto sa kinabuhing dayon. So sa matag adlaw mga igsoon, pinaagi sa among kinabuhi, angayan kami nga magaingon sa matag usa kaninyo ang Ginoo kana. Si Pedro sa sa ebanghelyo mga igsoon, sa higayon nga nakakaon sila sa pan nga giandam ni Jesus alang kanila o sa isda, gipangutana siya ni Jesus, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Unya, sa matag pangutana, gipangutana siya ni Jesus sa makatulo, sa matag pangutana mitubag si Pedro kaniya sa pagingon, Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Ug sa matag tubag ni Pedro, muingon sa Jesus kaniya, Atima na ang akong mga karnero. Unsa may ipasabot niya na, sumpay ka na sa akong giingon sa unahan mga igsoon, nga katungdanan sa paggiya, sa pag-atiman, sa pagmatuto, sa katawhan sa Dios, diha sa kinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo. Atiman na ang akong mga karnero. Pero nganong si Pedro gipangutana man Jesus sa makatulo, akong baliko ng akong giingon sa unahan nga sa sinugdan, gitawag ni Jesus si Pedro aron mangulo sa simbahan. Ikaw si Pedro ang bato, ibabaw nini bato, tukuron ko ang akong simbahan. So dunay katungdanan si Pedro nga gikan gayod sa Ginoo. Apan sa higayon nga si Jesus nag-antos, gilimod ni Pedro sa Jesus sa makatulo, wala ko makailan niya. Nga sa ato pa, gisalikway ni Pedro ngayang katungdanan sa pagkapangulo sa simbahan sumala sa kabubuton ni Jesus. Ug busa mga igsoon, niini nga maong pangutana sa makatulog, gihigugma mo ba ako? Ang nabanaw nga Kristo naghatag pagbalik ngadto kang Pedro sa mao gihapong katungdanan. Muna nga gilimod man niya si Jesus sa makatulo, gipangutana pud siya sa nabanaw nga Kristo sa makatulo, gihigugma mo ba ako? Og sa matag tubag ni Pedro, nasayod kang gihigugma ko ikaw, si Jesus miingon kaniya, Atima na ang akong mga karnero. Mauusab kini mga igsoon ang angayan nato nga hinumduman. Dili lang alang namong mga pari, kung dili kitang tanan nga mga binunyagan,
Atong atimanon ang matag usa ang mga mahal nato sa kinabuhi ug dado nato ngadto sa Dios. Giyahan nato sila, tabangan nato sila, lig-onon nato sila. No? Diha silang pagkasumusunod ni Kristo, ingon nga kita nagmalig-on usab diha sa atong kinabuhi bilang mga binunyagan. Dili sayon ang pagkasumusunod ni Kristo mga igsuon, adunay daghang mga hagit. Apan ang pagkasumusunod ni Kristo, dili usab mahimo nga atong ibaliwala, kaya aduna usab kitay tulumanon. Ug busa manghinaot ako mga igsuon, nga sa tanan nga higayon mubarog kita at tubangan sa atong isig kaingon, ug magaingon kita ngadto sa tanan, ang Ginoo kana.